Yun sa mana. Sa manang naong mo. Sa hapit ko na kuyapan. Basta vlog na tara. Disgrasya. Disgrasya ta guys. Wow, gupit ni mo tanawa oh, hap ba? Dari ako. ako. Kadagang kinilab sa akong babae. Tagalog ni mo chat. Tagalog ni paramdam. No, Allah ka street jud. Kasi nagupitan na. Bago ko lang to, 50 na bayad. Anabolic Beats. Hey, what's up guys? This is me, Tonyo Kulia Vlogs, and road to 1,000 subscriber. And ang buhaton to karon guys, no? Sugaton na to ang 1,000 subscribers. Dito guys, sabay ko ninyo guys kay ato ni sugaton. And I will accept the challenge, Shaolin Shakir. Shaolin Shakir? Shaolin haircut guys. So yeah, so tanawon guys. Hey, what's up guys? This is me, Tonyo Kulira Vlogs. So karon guys no, sugan na namo ang among kuan plano, gupit tong diri guys. So kaubang to sa ken tanang resort. Mao ni ang kuan, nail cutter na mo. Kaning hair cutter na mo, hair cutter. So karon guys no, abang-abang lang mo guys, kabulan na mo unsay plano aning kinabuhi ah. Kita mo to guys, kina guys oh, mao na siya guys, sundugon ako. So guys, sugdan na mo guys. We will see my friend. Game. Tunga na. Ang diri pasal. Isintro ka. Iya, Don, iya. Di ba mo ning pan niya? Kaya no gini na sama. Ini yang Jim, ayo lah. Aja. Yaudah. Gago. Tama nih kan. So guys, no? Ini. Usum nikin. Ulah kita naman gino. Okay nih. Ulah naman. Barang kaon. Gago panindigan na to na. Urang naghirban na. Urang naghirban ba? Ikaw pala maroon, tingnan po ako. Kartihon ni karon, kapis na nagawa karon. Jadi kita tama na gito, ikaw na bakit? Plate pa na dia. Ay, ikaw na lang itong shape sa ulo, ba? Sige, ulo to. Ako ng plate niya. Uno. To asa ni kinto eh. Pantay ako diri na. Diri anong to? Dire man ano, patilya. Ha? Gak. Diri na to oh. Ako dire may gusto darong kana ara man ka. Ay, na kayo. Gusto dress mo nga ba? Dress mo ba na diri na to? Ano ba diri? Tapos na kayo nung ano, pilay ko daw. Taman, ayun na ko na diri. Tapos na kayo. Asa ikaw Andre? Gini. Wala ba na ano? Gumay lang diri ko ayan. Ayun na kain kilid. Tawa na. Hey, what's up guys? So guys, tapos na po ang aking buhok. Ito na po, hindi ko po sa ipakita pwede. Kaya abang-abang na lang guys kasi may gagawin kaming video na surprise na sa inyo para maraming mag-aabang. Ako nga pala si Floji. Tonyo Kulira. Ako nga pala si Tonyo Kulira. So marami tayong gold, Arius at saka ito. Yan. Kung kita nyo aking mukha guys,
Yan. So may so kita nyo guys, may buhok. So may buhok siya guys. So kita guys, abang-abang lang guys. So puntahan natin si Tura guys, yung gumawa ng aking extension na buhok, yung ilagay ko dito para tumaas ang aking buhok, para tayong Shaolin Soccer talaga. Gusto talaga real na real talaga, copy yung amiga natin. So guys, nandito ako ngayon, kasama ko si Tura. Habaghay ka Shay. Baghay ka Shay. Bye bo. Dili ka maghay. Ito. Oh, nasi lang si Jimmy. Mama niya si Coco, yes Coco. Mga trial kids. Si Daday, wala si Pahak dire. Kay minya ang si Pahak. Nana siya bibi. Mo ni buhok guys. Tingin daw day. Ito day. Dapat nakay. Ana, nakay hairpin sa kinkin. Oh, hairpin o ngot hairpin. Nay, dito ah. Yo. Iba kasi sounds. Kanti ko mo ba? Dari. Jay, jangan mama. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with expert timing. Katawa guys. Dito si kananoy. Adili lang mo. Dito lagi. Asa? Pabiki ka dari. Adili lang mo tawag diyan oh. Bro. Ano ko wala mo tapo.
Ano kasi Yun guys. Yun guys, samad guys. So guys. Gusto ka dito may gapas, dito may gapas. Asa yung medium? Ay, lang kami kita ba? Ano wala to na? May dinami kung ka magsisilingkin, balitan na lang. Nabadro? Samad sa lansang guys. Hawak mo dito, be! Salising mo. Pagay ito gapas, be. Bait na Jiloy. Kamu di dokter dulu. Bagus sakit kena. Kamera. Wala ka nang tapuki lagi, mga bis. Ya, mau dia. Ano? Tapo. Sahab. Sahab dulu. Ganang kon. Pwede na to. Hello. Sus. Kena, ayan na ko na. Sayang apa yoy? Lulus pa gani. Paano na lang sa tubig? Tatlo kung saan sa tubig. Kaya na ko na. Sing good. Yan nama kau sing. Kita kau sing. Sama na. Yan na sampai tanayin. Bubus na itong tanayin dahil. Ano din gapas sa pudi? Ayo dari saya dulu. Ayo. Ano? Kukuhan dito? Wait, ang jilo. Gaya, jilo. Wait, gapas tolo. Nang gapas sa kanina. Kailangan na dyan. Ay, lana na hindi. Sabi to ba ning gana bigapas ni? Uy, ang pula! Masarap! Sayang inapa yoy. Ipida berapa say? Lupa mo din. Dapat yung mga vlogger pa dito. Mga vlogger ito. Ano maginhawa? Ni ang Ano ton? Ikaw po pumunta na ng boring mo kayo. Igang kakong. Ay mo na. Ibutangin na sa itong kanyo. Ibutangin na sa ano ba? Ton. Ibutangin na sa Ano ton? Ano ton? Yung kolera. Ton. Ano? Gana ko ni. Yan na sa taplak mo. Yan na yan. Yan na to. Ayan na ko na. Gabi diri ko. Gabi diri na. Okay, maulian na. Ayan na nagilabting. Oh. Ay, wala eh. Wala na. Ay, concern na. Bakit ba? Bata na sa ano ko. Di ka mo gawas ang dugo na. Guys, diskusya gyud no. Sayang ginapay gani. Sayang ginapay yo. Sayang gayo. You kang caring girlfriend. Sayang lang po. Baba ay sige diri gabi gag. Si Ali, si Carmen, si Carmen, si Cardo. Uy, ang pula! Pinabilin gani. Sing-sing ba? Nako sa langsang. Oh, apo do ginapay yo. Ang imong sing-sing na sa langsang. Sa naduot. Nakuhan ba ka na? Nakabuhi siya. Binibila ba? Ang sing-sing nagunit ito. Di wala ko ura manilong mamot. Tol? Si Pungkol ang tulong ta. Dito sa mabay. Sabi. Kuyakan ko makatabang mo. Babay ba? Ang dadal. Uday. Ako marog eh. Picture marog. Yung tiil. Tani. Patawa na ka ton. Okay, subscribe. Salamat. Sa batayan to eh. Nakulbaan na ba kayo? Nakutol ba na? Bagayin lang. In. Nanay, ilibadag ko. Bagayin. Hey, what's up guys? Dito na mo muna ng vlog guys. Buro to guys. Lingo-lingo lang. Diskusya lang mo sa tayo. Wow.